kining adultery mao ni ang number one na kontra sa kaminyoon. Nga tungod ni ining adultery na atong labanan na himong legal ang divorce, na himo sang legal ang abortion sa kasagaran sa mga nasod tungod kay mag-adultery, mamabdos man wa agdamha niya, wa sa timing mahibaw-an unya na ang amahan kabit di ay i-abort na lang niya. Kining kuan, kining adultery nga naa sa atong Ten Commandments, tanan gid ni nga sexual activities nga wa gitugot sa Ginoo, maoy ni cover ba kanang you shall not commit adultery, ni cover na siya sa tanang sexual activities nga wa gitugot sa Ginoo, sama sa homosexual activities, premarital sex, ana mao na nga dako kay ni scope nya si Kristo mihatag nato karon og mga kining explanation asa gyud abot ning adultery. Dili ra di ay ang adultery sa words and actions, hasta di ay sa huna-huna. Kay kun words and actions murag kasagaran exempted ming mga pare, kay di man kay may musulti ana, pero kun moabot na sunahuna murag number one tingali ni awa. O na, sa huna-huna. Nga naman, kay kining atong huna-huna, maoni ang sinugdanan nga puy-an sa yawa. Ngilingian ay mong tupad. Ina, kumusta imong huna-huna? Way yawa. Ano ba? Huna-huna, ano mo ba? Ay, usahay, buutan kay tagnaong, pero yawan on kay tag huna-huna. Kana deng mingon tang bad thoughts, no, evil thoughts. Nya kani siyang maong huna-huna nga dautan, equivalent ra di na siya sa aktual nga buhat. Muna ka nang uban mo ingon, wa man ko magpatay padre, pero siya nguna huna gasige ingon, may ratag matay ka, may ratag matay ka ana, wa na nakapatay na ka ana, mao sa nang divorce. Muna nga si Kristo gi-emphasize kiniya na karon kanus aman i-allow sa Ginoo ang pagpakigbulag. Sa balaod ni Moises, tungod sa ilang hard-headedness, niya ang mga bana man sa una mo'y authority, basta musuwat ang bana o sulat pagpakigbulag, buwag na sila. Pero si Kristo naghisgot o gawas kon nagluib ang asawa. Na, nagluib. Pero sa gibutan, gawas kong nagluib ang bana. Alkansim ni asawa ani. Pero kanisang pagsulti ni Kristo sa pagluib, dako sa disyag scope mo ni ang gi-istudyuhan karon sa simbahan, kay mura mag-usahay na ama sa tay annulment din sa simbahan niya kanang mura bag gi-brand ba nga nitugot di ay og divorce ang simbahan. Ana, doon na ni siya'y deeper meaning. Naani uban karong translation sa Bible nga niingon, unless the marriage is unlawful. Mao na siya tinuod nga gibasihan sa simbahan nga dunay mga kaminyoon nga dili valid, dili balido tungod kay dunay presence sa gitawag nato nas in English og impediment, kana bang makapugong, makababag sa lunsay og tininuod nga pag-uyon. Og unsa man ni ang gaon na gid, number one, psychological incapacity. Kana bang mga tao nga di gyud sa ilang huna-huna ba, di gyud makatuman sa obligasyon og mga buluhaton sa kaminyoon, sama anang nalulong sa bisyo sa drugs. Ang drug addict din amang ginanimo matudluan niya, og mao nay magminyo, automatic invalid ang marriage, labi na gyud og maproven nga nadaot ang iyang utok sa drugs. Nasay mga tao nga kanang bipolar ba nga grabe nga bipolar nga karon
mau ni yang insulting sunod lain asad incapacity gya ko na ngano man tungod kay karon yes ya kaugma muno naman sad na jadi mana niya mapugnan kana sunod kaning limbong kanang disit kana bang mamakak ang laki nga ikaw ra gyud o diay wa jud kay laing babae wa gyud nya duna na din napaanakan nya gisultin aniya nya ang babae nakapanga nakaminyo niya nagsige ang babae basta ha tinuod ka nga ako ra gyud o lagi wa ka mosalig aning kaanis nako o nya inig ka minyo na mahibaw-an nga na aday anak dito lain awa disit na siya mao na ma-invalid po na napay daghan og kanang mapugos tawag ko na tog shotgun ang sana marriage kana bang kuingnon gidi kanan ba dong kaila biya kadiya mong kaliwat nya ang laki na si Piat Ragid ba kay dito ra gitos diskuhan niya natukhang kay nadaot sa kanang disco nya angkas-angkas des motor kadlaw nang dako pag humas disco anang tinukhang ay dito sa gunoyan nya namabdos man wa koy gusto ang laki na ingnon des gidi kanan dong kay bawa biya kag kinsa ning imong gi kuan kabangga asos pakasli gina di gani kay bawa na kag unsay mahitabo nimo mapugos og pagkasal kana gitawag sa na siya og out of fear awa gyapon na invalid gyapon mo na i-declare sa simbahan pero ang divorce lahi valid ang marriage unya wa naman magkasinabot pag-abot sa panahon gihimong invalid ang valid mo na siya divorce pero bisan pa man unsay rason ang sa Ginoo ang concentration niya mao ang sala ingon siya kun imo ning buwagan basig ikay makaingon nga makasaha na ni Hinoon siya kay magminyo niya niglain di makasaha niya katusang mga sawa niya makasaha na sad mamultiply ang sala niya ikaw sad nga nakigbuwag nga sawas kag lain nasala na sad katusang nakigminyo nimo nakasaha na puto ang inyong mga anak nga nagmahay-mahay nganong gibiyaan sila nganong wanay nag-care nilang ginikanan masoko na sa to sala na sad mamultiply ang sala murabag ka na bang tumor ba nga inigbuak ni mo masa na inigbiopsy mo spray da yung virus mudritsog stage 4 akuha mo anak niya ang sabay gusto ninyo divorce o sala adide sayo ko pagpangutan na ang sabay gusto ninyo na why divorce o sala ang sabay gusto ninyo why divorce o sala why divorce bahala nag mga wingig ng imong naon kulatahon ka sa unang pagbasa si Elias nakaingos Ginoo Lord ikaw biagi akong gialagaran pero ang tanang tao karong sa Israel ni kontra na nimo ang tanan nimo mga propeta nga kauban ako ilang gipamatay ako na lang usa na hibilin ila sa kong gustong patyon dunay panahon sa kaminyoon nga murag ikaw na lang usa ang naningkamot nga magpabilin nga ligon ang inyong kaminyoon di ba na yun na sus pader lisod kaayo ako na lang nag-effort gyud to save our marriage. Wa na ginay pakialam ng yawaan na. Niya ang saman, mupadayon o dili? Tubag. Kana bang ikaw na lang gyud, murag ikaw na lang ginaghunahuna nga, I will save this marriage. O niya, ang uban, ang imong bana o ang imong asawa, tuwa pa tuyang yung bisyo, wa na gyud pakialam. Ang saman, padayon dili si Elias muaksyon na sa doon tag give up ingon din Ginoo hoy ay pagtago diha ay pagmukmuk diha kanaog ngadtos katawhan kanaog ngadto nga ingon dayon unsa may akong buhaton sunda lang ko sa ato pa ang Ginoo maoy nagbuot unsay buhaton siya dihugi ni si Kuan aron mahimong hari sa Syria dihugi ni si Kuan aron mahimong hari sa Israel dihugi ni si Kuan aron mahimong propeta ang Ginoo na aday sa solusyon
Mao na ang gustos Ginoo, bisag mura na lang ikaw mao'y naas kami niyo o ninyo nga nag-effort, do not give up. Mo nang do natay panultihon sa or panaads kami niyo o na kita naman. Kamu ba na amoy panaads kami niyo on? Anong maapil man ko, di ba kani slip of the tongue, no? Kanang kamo na amoy panaads kami niyo on nga nagingon sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. O, di ba? Panahon sa kalipay, siguro man yung kong kuyog na nimo imong bana o imong asawa. Pero inigabot sa kasakit, di na na mo kuyog nimo. Kasagaran, kinsa may kuyog nimo, ang Ginoo. Don't worry, ang Ginoo mo ay kuyog nimo. Panahon sa kahamugaway, ay kuyog gina nimo. O daghang kagkwarta, kuyog gina, mura gina siyag alimatok, magsigi ginag, sikit nimo. Tanawag wa na'y kwarta, mubuwag na nimo. Kinsa may kuyog nimo, sa kapitos ang Ginoo. Blessed are you who are poor. Ah, di ba? Sa panahon na may kaglawas, ah, healthy kayo ka, nindot kayo mong relasyon. Tanawag masakit ka, di ba usahay? Singhaga na lang ka, biya-biyaan na ka, no? Asawa paralyzed, niya ang bana 28 anyos pa, niya ang asawa 27 na paralyzed, uy, kusog pa kayo nag-activity. Nga to, may dili paralyzed, silingan, hugot pa kayo gaangay, arigyo ka rin, nahiwi ng ba-ba, nag-aana na dire. Sige na lang kaglimpyo, ana, ah, to, say humot dito. O niya, ang sama yung buhaton, o nasakit na ka, niya, biya-biyaan pagyog ka, ayaw pagbahay, ang Ginoo, kuyog ni mo, I was sick, and you care for me. O, di ba? Ano, wa man mo mutuos akong explanation. Basabot ang Ginoo, ayaw paghimog desisyon, nga baka pahimuwag ni mo nako, bisa na lang sa imong hunahuna, ayaw buwag nako, kita maoy dili mag-divorce. Nga kung ang Ginoo uban ka nato, ang tanan mahimo. If God is with us, who can be against us? If God is with us, nothing is impossible. Di ba? Muna, kinibitarong atong kahimtang, daghan na kayong krisis sa kalibutan, daghan na kayong mga kuyaw, nga mga predictions tungod aning gubat, tungod aning global warming, tungod aning mga virus, daghan kayo. Dili na to matugkan, dili na nato masulbad sa ato lang kaugalingong paningkamot. Unsa may buhato nato karon, balik kitas Ginoo. Balik Ginoo. Ing nang Ginoo Lord, kuyog ta. Tudlo iko unsay angay buhaton. Ano? Nya inig abot na ni anang maong conviction unsa may mahitabo. Ang Ginoo moay mopakita sa iyang gahum. Kinibitang ato dinhing mga projects, dagko-dagko naman ni, pero napamagitay dakong project. Sige, madyo kong baligyag slot. Lord, gamay ramang halin. Ang Ginoo, mauni buhata na pag-fasting. Luhod-luhod diha, nga iampo ng wa manghatag para manghatag. Ako, bitaw sa Lord, no? Ampo-ampo sa ko, para sa mga wa manghatag, nga manghatag na unta. Naay mga anhi din eh. Padiroy, makonsensya mo sa tanang imong gisulti. Naku, ayaw ka konsensya. Kinahanglan malipayon kang muhatag. Dili kay murag na konsensya. Kay, ugwa na imong pakonsensya ni mo. Di santo pa din, nakamuhatag. Gahapon, halina na sa tag 165 kaslats. Di ba? Pakpak na. Atong total halin, mitongtong na sa 7,021 slots na. O di ba nindot kayo? Nga ako man itong gisugdag ihap, sugod atong mga Martes. Ang katong muhatag sugod Martes, ako itong iphon nga, murag inyo itong pahalipay sa akong pagkapari nga musaulog na ko sa akong 18th year karong June 22.
sogikan atong Martes hangto June 22 o Merkulis di ay sogod Merkulis hangto June 22 akong iphona nga inyo nang pahalipay nako. Di man ko mogasto. So akong iphon nanay 297 kaslats nga inyong pahalipay nako. Oh, di salamat kayo. Malangit na mo ani. Labi na gyud mahimo ning 18,000 kaslats ang mahalin inig ka abot 22 pastilan. Muragid mo. Pwede na mo mga matay tanan. Nganuan, tungod kay dako ng timaan nga nakighiusa kas Ginoo. O kitang tanan, mamalit kita aning slot kay ako mapalit man sad ko ani, ako masang suwayan og 18 ka slots akong paliton hangtod karong 22. Nga 5 pa man to akong napalit. Basin pa dayeg na ay mosunod aning mapalit gihapon. Di ato ning suwayan. Onya, unsa may mahitabo? Dunay nindot nga buhaton ang Ginoo taliwa sa bati nga sitwasyon. Si Elias giilisa ni Eliseo og si Eliseo mao nay nakapalambo og balik sa nasod sa Israel. Unya ang pagkabati pagyog kaayo giilisa na sad og bag-ong propeta og hari nga mao si Kristo og si Kristo na maoy mi pakuyanap sa tibuok kalibutan unsaon paghigugma ang Ginoo ni abot na dinhi sa San Vicente Ferrer Paris Liloan. Layo ra man kay to Jerusalem, kamo gitingin eh. Kisa may nakadto nyo Jerusalem be. Tasa kamot. Wala pa. Anay duha. Ako nakadto na sa ko didto. Tulo ra mi kabuok, pero ang pagtuo dugay na kay ni abot dinhi. Pila na ni katuig dinhi sa Liloan ni abot ang pagtuo? 500 years na. Di ba? Sa ato pa ang Ginoo nagay mo itong kuyog, bisan pag imposible, mahimong posible. Una sa kaminyo on sad, siguro agyon ang imong kuyog, Ginoo, dili lang ang imong asawa, dili lang ang imong bana, napayuban mo ingon nga, sus, di palang tungod sa mga anak pa dir. Oh, ang anak na ni mo mo'y rason, nganong mo kuyo ka? I don't have any reason to remain in our marriage. Kay, wa nagyog ko'y rason, wa sad may anak. Unya, banasat na ko, sigihan lang kong bunog, wa na dyan ko'y rason. Ang dako dihang rason, kuyog ni mong Ginoo. Unay, pinakadakong rason. Wa na dyan ko'y rason nga mo serve pa ko di asimbahan, kaya sigihan lang kong kasaba, spari, iwali pag yun ko. Ang dakong rason nga mo pabilin ka, harun atakihon as kasing-kasing ang pari sa kalagot. Ano, ikaw manoy mo biya nga ang pari, come and go mo na siya, ikaw parisyoner mga diya, sunga-sunga ng pari, tanaw na itong mupatay bagyon. Tanaw, di ba, ang pari mo'y magpabalhin, yun, bisyap, ibalhin lang ko, ay, makapatay niya, kuha ng animal na kung ano, magining, sige ko, ingon sang bisyap, ay, ka-animal gining pari, ah, ato na lang yung ibalhin, o, ana, o, di, mauli, anak, ha? Pero bitaw, eh, ang kuyog nat o kun ang Ginoo kuyog nato ang magpatigbabaw sa tong kasing-kasing maogyod ang gugma nya kung kita mahigugma ang tanan natong adlaw o tibuok natong kinabuhi puno gyud sa kalipay kay ang gugma mo resulta mo bunga gid na og kalipay mo na muhunong nagaitag higugma sama dihas kami nyoon wa nagyoy kalipay nga moabot sa atong kinabuhi. Matod pang Kristo, itambog ka sa impyerno, ang lugar na wa nagyoy kalipay. Pila ka kabuok ron balay nga mura nag impyerno ang ilang paminaw, no? Tungod kay mihunong sa paghigugma. Manindog na tang mga mahigugmaon.